Drama presents Handumanan sa Kaawit. Ano ba daw siyang kaagi karon? Maukining sa kalalaki nga taga Tubuso Negros Occidental. Ang ito matatampo, nagdasangan nga, Randy. RMN Kuskus ba? Kuya, karon nga wa naman kita kinikanan. Unsaon naman lang ni nato. Ay kabala ka, day. Ako'y bahala nimo. Unya, nag-eskwela papayasat ka, kuya. Sagdi lang. Bisag dunganon pa na ako ang pag-eskwela pagtrabaho. May problema na ako. Buhaton ako ang tanan, makahumal lang ka sa imo pag-eskwela, day. E maunay panghandoy sa tang ginikanan. O makagraduate ng Gitas College. Ayaw ka bala ka, kuya. Wa pa man ko ikatabang nimo sa kwarta pero akong i-promise nimo nga maningkamot gyud ko nga makagraduate ko. Salamat, Davey. Congrats, day! Nakagraduate na gud ka sa high school. Salamat kaayo, kuya, ha. Day, nalangon ako'y hangyo nimo. Unsa man na? Di mo gid malikayan ba nga na mga manguyab nimo unya, no? Kung mahimo, ayaw lang sa gid og sudan ang butanga, ha? Umanan lang sa gid ang imong pag-eskwela kasi bagog maunsa unya ka. O, kuya. Ayaw ka bala ka. Dili gid ako usika ng imong mga pagpaningkamot. Makabaw sa gid unya ko nimo pohon, kuya. Tuod ay, kumusta man imong pag-eskwela? Nga nagtrabaho para ba ka? Sorry, Randy, pero hagbong na ka sa klase. Unsa? Ngano man, ma'am? Daghan na kayo kag-absent. Nahibaw ko nga naling kamot ka dong, pero kung dili na mo kayang dunganon ang duha ka butang, kinahanglan nga mo buhi gid kag usa. Ma'am. Sakto si ma'am. Nangay nga uhian ako ang usa kung di na ako kaya. Pero nagkinahanglan kong kwarta. Mao nga ang angay na kong biyaan. Mauna lang ang akong pagtuon. Sigurado ka, kuya? Mundang kag-eskwela? O day, mag-focus na lang ako sa trabaho. Aron ikaw makahuman yung kag-eskwela. Kuya, kung dili na nimo kaya, sultihi lang gid ko, ha? Manarbaho na lang ko. Dili day. Di ka muna mag-eskwela, ha? Bisan pa wa ko'y tug o pahuway. Maningkamot yun ko para matuman na to ang pangandoy sa itong ginikanan. Sige lang, kuya. Kaya kung makagraduate na unya ko, unya makatrabaho na ko, ako na sa doon niya mo gasto sa imong pag-eskwela. Ay kung kuna-una ko dayo eh. Ang importante lang nako nga mamaayo ang imong kaugmaon. Brad, okay na nimo nga. Kalau ni bahala ni, boleh susah mo kay na emergency sa mo. Ha? Uy, kadaghan na itong alsahunan din eh. Di na ko kaya, uy. Kaya lagi nimo. Sige na, kay nagdali ko. Oh, salamat Brad. Okay. Sakita sa kong lawas, uy. Man lang gani kay hapit ako maabot sa amo. Magkapahuwan niya kita ko. Willard, di na natin ka nga na saktong oras para sa tanan. Kinsam tayo ka istorya ni Faye. Hindi ka po yung naligog kong paabot, Faye. Makasabot talaga na si Kuya Randy ni mo sa atong sitwasyon. Sitwasyon?
Ngano? Unsa man day sitwasyon ninyo? Kuya Randy, Ug sa kinsa mo ka, ha? Faye, anong napasud mo kag bisag kinsa din eh? Ug usa pa jud ka lalaki. Dili ko bisag kinsa lang, kuya. Uyab ko ni Faye. Unsa? Unsa uyab? Faye, sorry kuya. Sorry. Unta ba kasabot ka na ako? wa man ko'y mahimo pa. Sige. Basta isaad ako, ha? Nga di maapektuhan ang imong pag-eskwela tungod anang uyab-uyab mo. Bahin sa diya sa iyang pag-eskwela. Willard, please. Ayaw sa ron. Mas maayo pag mapauli una ka. Mabdos si Faye. Unsa? Unsa ba nasud sa imong utok, Faye? Ha? Naibaw ka sa itong plano, ha? Nagsabot ang tagdaan nga kinahanglan nga makahuman ka og eskwela. Unya karon nagpamabdos ka. Kuya, sorry. Ug ikaw do. Sa may plano nimo. Willard, di akong pangalan, kuya. Ug ay kabala ka. Di na ko pasagdan si Faye. Barugan ako ang iyang gimabdos. Og plano na ko siya makaslan. Hinahinay lang. Wa pa ganito mahibaw kon okay ba si Faye nga magpakasal nimo? Okay ko, anak kuya. Oh, Para sigurado nga naiamahan ng akong anak. Day, nalangon ta ko ihangyo nimo. Unsa man na, kuya? Naibaw ko nga di na ako makabuot nimo. Pero gusto lang unta na ako nga agla mo puyos bay. Aron makamonitor ko nimo. Ilabi na sa kong pag-umangkon inig panganak nimo pohon. Oy, di na mahimo, oy. Minyo kami. Og di na ka pwedeng mag-apil-apil na mo ni Faye. Oo. Sige lang, kuya. Magsuroyan lang ko niya mi din eh. Sige. Dong, Willard, kung di na ganit ni mo magkasinabot sa kumanghod, iuli lang yung taon siyang tarong, ha? Ay kabala ka. Ako'y bahala sa ko asawa. Panggaon ako siya glabaw pa sa imong pagpangga niya. Ilan na kabuhan nga naginusara ako dres pa eh. Nanganak na lang si Faye pero wa pagid ko makakita sa akong pagkumangkon. Wa mo ko suruya din eh. Kumusta naman ka ang akong manghod? Oh, kinsa man ron? Kuya Randy. Faye, day. Ngano bang daghan man mo bunog? Ha? Kuya, dinagmalat ko ni Willard. Unsa? Kaanimal ko niya. Kanusalan ni gibuhat mo, ha? Ang pagdagbal mo. Kanusalan? Dugay na. Wa pa ko maganak. Ayop siya. Dali, suda din eh. Og ayaw na gyud pagbalik atong tawhan, ha? Ayaw na ba yun? Day, di ako gipalit nga gatas o diaper para ni Inday. Salamat, kuya. Naikog na kayo ko ni mo, eh. Ikaw na mo ni kasto sa tanan namong panginahanglan. Huwag na ako iksa pa yan, Day. Pinangga kay ka. Usa pa, ako nang pag-umangkon. Di na ako pwedeng pasagdan. Basta, isa adan ako, ha, nga. Di na gid ka mubalik itong tawhana. Tumana lagi na ang tanan akong gustong mahitabo, Day. Kay para sa din sa imong kaayuhan ang akong giuna-una. Kuya Randy,
Unsam day oras ha? Ayag man kayo. Murag taas kay kong tuda. Oh, nakakauna ba ka sila si Dave? Magluto ko. Mingo man? Asam day ka sila si Faye? Oh, ni ay papiling nga libutang. Kuya Randy, sorry kung wa na lang may magkuwat nga mong mata ka. Pero gikuha mi ni Willard kay paulion namin niya sa amo. Oh, di ko musukot. Basig pasakitan na sa siya atong animal nga Willard. Faye! Faye, gawas niya! Faye! Faye! Ano? Oh. Alas, Faye! Sa mga Kuya Randy, mangita ka gubot? Magkagubot yun ha, kundi ni mong iuli ang akong mangod. Wa ka makasabot, ha? Mas gusto ni Faye nga ari po yung uban ako kay nimo. Di na tinuod. Anak yun siya ni mo nga pasakitan na ni mo siya. Faye! Faye! Day! Ay mo ba? Pauli na lang ko, no? Dili na ko gusto mo uli pas ato. Di kapoy na ko nga grabe kay kaka-controlling, uy. Ikaw may magbuot sa tanan. Oh! Ikaw may nagpakaon ako. Ikaw may nagsuportan ako, pero in town, sad kuya, atagi sa kugigayon nga mo decide para sa akong kaugalingon. O ba? O sige. Sige. Mao na'y gusto mo. Sige. Pasagdan ti ka. Di na ko manghilabot ni mo. I'll be home for Christmas. Pasko kayong dako. Pero naging nasarar ako. Gusto na kay kong makita sa akong igsoon. Pero nahibaw ko nga, di na siya gustong makakita ako. Kuya Randy? Oh, si Faye? Kuya, sorry. Pasaylo ako, kuya. Nasayop ko nga mas gipilin ako si Willard kay Nemo. Huwagin siya mausap, kuya. Pasaylo ako. Nakasabot ko dahil. Ano pagilak? Kung gusto ka, magpalayo tayo ng lugar para magsugot ta sa atong bagong kinabuhi. Bisag asa, kuya. Basta kauban di ka. Kinahibaw ko nga safe ko basta na ako Nemo. Dili ko ni mo pasagdan. Di ko na mahitabo dahil. Basta kuyog lang ta. Nahibaw ko nga kaya na itong atubangon ang tanang pagsuway. Nalipay na lang sa ko kay bisan tuod nga wa makahuman og eskwela si Faye. Pero maayo na ang among kahimtang karon. Kay parehaming naningkamot og trabaho para ni Inday. Og dinhin lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN.